Karon, magluto ko! Itsa, sugangan! Sugangan! Turungang itsa! Ang kahoy! Hindi man na mao! Kahoy! Hinay lang! Nabuki! Nabangi! Diri sa kilid! Ang lighter! Apinig pangaling! Buki! Itsa ang gawa! Hindi manima ako! Sayang ba? Ang mantika! Dalawa eh. Dulo ng luwag! Sara. Itsa ang lutuanan! Wala pa gani! Uy! Abre! Ilunod! Bawal lang! Bawal lang! Nurot! Ang sulanan! Dali! Pagod na! Dito eh! Ang sunod yung lutuunan! Ipsa ni! Abre! Sibo! Karon, giluto na! Wala pa ko niingon! Wala ninyo! Wala pa gani! Abre! Ano ito? Okay, abo! Hatod! Ang sulanan! Iluto na! Up! Frisbee! Ulit eh! Ang sunod! May nahog ang isa! Dali! Yeah. Ibo! Ang sulanan! Taro nga! Ito ang napit! Tama na eh! Sudanan! Okay! Ha? Dulod! Isa! Na, nangayabo na! Isa! Na, nangayabo na! Haul ka ito, yung shot, man! Habang ni, sudanan! Batik! Ngiti! Ilunod! Naya lang!
Maya lang. Sama na, marami mga itlog bisa. Kuha ni. Dinosaur. Sundanan, kinaluto na ang itlog sa dinosaur. Ay, mura lagi mo. Uy, gawas lagi ni. Hintay na po. Amusa. Amusa ang itlog dinosaur. Ay, tama na ba? Pabuakon naman na bago maluto. Pabuakon lagi na, Pid. Buwakon pa daw. Hintay. Igotom na, be. Umanag yun. Tumong luto. Igotom na, be. Mga awa na meron. So, what's up mga ka-effort? Manda na Mga magluto. luto ng mga aon na me. So, dito sa diyan guys. Pasalamatan sa namo ang nag-sponsor ni pagkaon ng kanon. Nga si Jane Langgido. Salamat kasi mo madam. Sa mga sponsor sa mga pagkaon karon. So, among gi-celebrate karon ang birthday ni Wondoy. Happy birthday din saya! Shout out ko kang Ray Bacalso. So, shoutout po kay James Mansinapok. Shoutout lang kay James Mansinapok. Shoutout sa mga James Max Sinapok. Mga unta, mga unta. Manda. Kapag tuloy. Salamat kayo madam. Salamat kayo, no? Salamat kayo madam. Jane Langgido. Kaya sponsor na yung pagkaon karon. Thank you.